Duha ka mga lalaki nga nagtrabaho sa gitukod nga balay sa Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo na kuryentihan dihang nibuto ang usa ka transformer kagahapon sa hapon. Sayra nato ang kompletong detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? May na ako karon diri mahimutang sa sitio San Roque sa Barangay Lahog, Cebu City. Din kini akong gibarugan pipila lang kalaka ang gikan dinhi ang balay nga gitrabaho sa duha ka mga welder diin sila na kuryentehan susama gihapong oras kagahapong adlaw. Gitabang sa mga barangay responder sa Lahog kining duha ka malalaki nga nangaluya tungod sa nihaguman nilang mga paso human na kuryentehan. Gidayungan sila pasakay sa pick-up service sa fire rescue sa Barangay Lahog o Gidas Tambalanan. Ang mga nakuryentehan pulos welder nga silang Cornelio Soronio, 35 anyos, ug Jason Rubio, 15 nakaangkon matud pa og mga paso sa lawas agi sa kuryente. Ang usa sir katong permerong ginaog ang tibok lawas daghang paso, naligo paso. Nya ang usa base sa mga tao dito pagbuto nalabay ra daw to siya. Base sa incident report sa PNP, mibuto ang transformer haduol sa balay nga gitrabahoan sa duha dihang naputol ang high tension wire didto og nasaghid sa nahimutangan sa mga welder. Apan matod sa kaubang panday nasaghid ang gitrabahong metal sa wire nga nakaingon sa pagbuto sa transformer nga nisangpot sa pagkakuryente sa duha ka welder. Ana sa ikaduhang andana magtrabaho ang mga lalaki ug giingon na tagak human na kuryentehan. Pag irog sa sipulins nga nasagit sa live wire. Nga mauna ilang taman nga nakrutihan sila ana. Okay. Alang sa mga rescuer mahinungdanon kaayo ang pag-amping aron malikay sa disgrasya nga sama nini. Kunay mahitabo nga sama nini ang dali nga pagresponde ang gikinahanglan aron masalbar ang kinabuhi sa tao. Para ma-secure gyud ang mga salbar gyud ang kinabuhi sa mga biktima sir. Baloy sa Ginoo sa nakatabang mi sa mga kwantes Lahog. Naabtan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang mga personnel sa VECO nga nagsusi sa linyas kuryente apan wa sila magpa-interview. May ato na sayran stable na ang kondisyon sa duha ka mga welder nga nakuryentahan. In fact, ang usa kanila nakagawas na matud pa sa Tambalanan samtang ang usa mogawasay na sa ospital. May Daghang salamat, Alan Domingo.